Ninduta sa kaulakso Ricar, uy. Nindot yung kay mo pili si mama, bay. Sakto yung kay sa kong paborito. Nindot pa yung kay color, kay paborito yun na ako. Drip, nying. Kamukag yung mama, oy. Wala ko gipalitag dulaan, bay. May pa si Takloy, gipalitan pa. Pero, unsa gipalit ka Takloy no nga dulaan, oh? Indot guro kayo to ba? Kay palangga man kay si Takloy siyang mama. Pero ako, sus, ang make-up pinuon niyang palangga. Kaya pagkatuon ako si Takloy, bay, kitanaon ako sa ang dulaan nga, gipalit siyang mama. Tan, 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 tan. Ano, pero si Takloy, nagdula-dula lang siya siyang, gipalit siyang mama nga dulaan. Hala, nindutan sa tarak-tarak ng gipalit sa iyang mama, oy. Mahal, guro kay na ba? Manghilam daw ko, be. Takloy! Juyax, unsa man? Mauna nang gipalit si mong mama nga tarak-tarak. Mahal, siguro na, no? Siyempre, mahal gyud. Kay luxury car man gud ni. May pakatakloy, gipalitan ka si mong mama og luxury car nga dulaan. Alangan, palangga man ko. Ikaw daay. Ni, dili ko palangga sa kong mama, oy. Kay iyang palangga katong mga make-up ra niya. Ni, nasuyak ka no. Kay wala ka palitig dulaan si mama. Ni, halata ba di ay takloy? Halata kay sa imong nangoy nga naibog ka. Nindot kayo no. Gani no, nindot kayo. Pwede ko manghiram takloy? Gusto ka? Oh, takloy, gusto kayo ko. Papalit! Palangga sa iyang mama. Ngi, bad man katakloy, oy. Pero sige lang, mangita mo kong diskarte para makapalit ko og car na inaana pareha sa imo, ah. Mangita dahil ka dito. Ako kay magdula aramang ko duriya. Kinaan naman ko. Induta jud uy. Sige, oy, dalo man ka. Mulakaw na lang ko. Unsa kay nindot buhaton karon no para makakwarta ko, para makapalit ko og katong tarak-tarak pareha katakloy. Ay tama. Dear mas mulay karon. Pwede na mamasko. Nice idea. Mag-ilis ako be. Katong naay purong-purong diri nga pula. Tan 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 tan. Pais siguro na yung masko, no? Pasko na naman. Katulid ang araw. Kailangan, tarungon yun ako ba, kaya para makakwarta ko og dako. Nya makapalit na ko itong pareha sa dulaan ni Takloy. Pero, asa ka ko una mamasko, no? Mag-isip-isip sa ko, be. Ay, tama, ila Jeeprox, sige murag, dato-dato sila. Tan, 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 tan. Nana ko sa balay ila Jeeprox. Naba kay tao diri, no? Ah, naa siguro ni oy. Makadungog mo siya sa kong tingog nga. Nindot kaayo. Kay, habi ko mukanta no kay alagad man ko ni Santa Claus unya. Ako ang tutor kay si Gary Valenciano. Ready? Pasko na naman, okay tunay ng araw. Paskong nagdan. Pasko na naman. Asa mo karong bay sa mo kayo? Hala, namas ko kabulong ti kwarta. Kinsa ka ni ba? Tanawon do ako ni be. We wish you a Merry Christmas. Hala, si Juyax hindi ay nay. And a Happy New Year! May Pasko! Ganong mamasko mo ka Juyax nga wala pa may December. Ay, magbuot na gan ako. Nga beer months naman ron. Pwede naman. Unya, unsaon ta man nga wala mo kay kwarta. Ay, nga. Di na pwede Jeeprox. Kinawa kay paliton nga dulaan. Unya, unsay labot ako? Sige na ko Jeeprox. Nag-import ba ako buhatan niya akong tambol-tambol. Oh. Nya, dili ka ng mga tagan. Lisod mo kayo kinang cellphone ako ang ihatag sa imo ha. Kau uli na dito kau. Lain ang Jeeprox. Oy, gipahuman pa kong kanta ba. Kapoy kayo. Dito lang ko. Saan man ako ni karon oy. Bisang asa ko mga ito. Wala may mga hatag sa kuwa bay. Nag-import pa ba naman ko. Nagsuot pa ko og Santa Claus na kalo. Nya nagbuhat ko aning tugtog-tugtog na ako. Pero wala dyan mga hatag bisag piso bay. Kapuya aning kinabuhiya oy. Muli na lang ko og balay.
Nga? Unsa di ini? CD Bear? Hala, ninduta na oy. Mas nindot mo sa dulaan ni Takloy, bay. Siguro, hinatag siguro ni Santa Claus, bay. Naluoy siguro siya sa kuwa. Santa! Santa! Salamat kayo, ha? Hala, unsa kayo pangalan ani, bay? Dili ka ni mamaak? Hala, nilihok pagid, bay. Hala, musturya ba ka ni? Hello! Hi! Unsa kaya yung pangalan ani nga mananap, no? Unsa na yung pangalan nimo? Hala, dili ko siya mutubag, bay. Ako na lang yung pangalan nimo, be. Pangalanan ti kaog. CJ7. Kuha na ning ilabay, oy, kay wala mangyapon ni pulos. CJ7, gusto ka mauban sa balay? Kaon na ti ka. Tara! Ka-cute gini mo, oy. CJ7, murag gikapoy naman ka, bay. Magpahuway sa ta dito sa ilalim sa durian ta. Diri na ta, oy. CJ7, matulog sa kuha, bantayi sa kuha. Pero tay sa dili gid mawala sa kung na ba katong dulaan ni Takloy. Naapudon ta ko inato, no? Kanos apa kay ka baka kuan ginatong dulaan ba? Sige. Hala! Dulaan man ni bay! Asa ni gikan? Hala! Basi ka Takloy ni no? Pero dili man bay kay wala man po si Takloy di sa babaw bay. Hulog ng langit guro ni. Hala, CJ7, swerte jud ka sa akong kinabuhi karon ba kay sukad na abot ka kay nagkan mga blessings ni abot. Pero yan no, naabot na ako ang pangarap nga dulaan nga luxury car. Yay! Hala, unsa kaya nang bagong dulaan ni Juyax, bay? Naalagi siya ti Dibir, bay. Nangatag og dulaan sa iya. Yakuyawa na, oy. Ako din ang kuhaon dahil, bay. Hoy, CJ7, patulog sa kong balik ha, bantayan ko ha. Salamat. Ikaw din naghatag og dulaan kay Juyax, ha? Naaday kay power. Dapat ihatag di mo akong gusto kung unsay gusto nako, ha? Mugwapo ko. Sure ka, ha? Gwapo na kay ko ani, ha? Dapat sure dyan mo kung gwapo jud ko. Kailangan makakita si Juyax nako kung unsan nako kagwapo. Asa ko to si CJ7 manuwala rin galit. Dapat gwapo ko di mo. Kailangan ako ang Uy, Takloy! Ano sa mga nang Takloy? Noon sa manay ko. Imong nang manausap na lagi na. Gwapo na kay ko na. Tungod sa imong manika. Oh, tanawa na gusto mo cellphone? Daw? Yung sa makani mo, tinibir! Mama! Da! Dili lagi ni para sa imuha. Para lagi ni sa kuha si CJ7.